Unsa doon saba mga kong baboy. Yate ini mga kawatan oh. Hoy. Bay, lata ko ninyo, bay! Bagay ko ba? Kailangan na siguro na ko manggit ng trabaho ani ba? Pak. Kaya wala na ipinan sa bisyo. Sayang po na kung upat na kurso nga na human ba? Pirti na pa itong mga gahiya kurso ha? Doktor. Arkitek. Sa itong isa. Istro. Kalimot may nung gusto kong mga kanang kuha noon, mga kurso noon. O sundalo. Mauna ako mga kurso nga na human pero anto pero wala pa dito ko pang-apply trabaho ba? Pero basta sa unahan na ako'y makitaan nga trabaho dito nga makitaan. Ngita ko ron. Bay, ay, anga. Kita na itong trabaho nun, bay, kay pang-sustain sa kanang bisyo ba? Timing, inay nagkumanda sa kong trabaho nun nito ba? Ay na Pero wala pa ko kabalagi unsa po nga trabaho nun. Ay okay kayo. Bisag unsa nga trabaho, sukla na wala bay. Basta kay nalay trabaho nun. Pero ang tulong pag ako dito, nya saman, sabay ka? Buwa nga na di man kumusabay nga trabaho, may ibang kita. Kaya sabay dugaya na to. Tara na! Tara! Uhaman mo. Saan? Magikan. Are mo. Mga apply may trabaho. Subay ko diyan. Pagsabot-sabot ang mga pakno asa ka daw ni Moto. Yate, mo sabay kung mga apply trabaho, mo magka-graduate ni. Kago na graduate ako girls oy. Ay, nakaalis bay. Gikan bagay ko dito sa room no. Yes, bantog na aprobado kay ka? Nagkuan ko ako ganang kuan ba insito. Sabayon tani, pila ka tao gipangita dito? Sakto, tulungan pud katawag pagitan to. Apay kayo eh. Timinga din ako pingabuta eh. Ah, dapat na. Dara pud na. Wala, timingan ako para graduate oy. Dito sa man pang-apply trabaho, bay. Murag ako jud pirmiro makuha ron ba? Ako may ayos ug man eh. Ano yung sinabi mo? Yate na Tagalog man. Buwa mo na, hilanan nga naka-eskwela ka. Tara, dugay-dugay na. So pagidugayon. Mo man yung mga kabatang pato asa ka daw ni Moto. Kita na doy, mangitom ko ani doy ba? Pero tinginita na ha, malapit din eh. Adlo ko gapito. Ha? Adlo ko mangito nga. Pero ang ingon ko chat ko ba nga babae nang tig-interview daw diri ah. Gani surbo na ba isang nita ba? Babae? Babae daw. Kana oh. Babae man na, bisig mao na. Oh, murag mao na. Nang tig-interview. Sige na dito. Dulo na to. Tay mag-group ako ba sa babae ang teksturya na ko ba? Ano naman? Tara na, tara na. Kira na. Tara. Mingaw mo mga nang-apply ron. Noon, isa lang po bakante nga posisyon ron. Pero sige lang, mapaabot na ko kasi naapan na yung mga apply ron. Tara doy. Tala din. Kaya ba tong nang-hire og trabaho, ma'am? Oh, dari sir. Pero isa na lang lagi ka posisyon na bilin. Pero pwede pa mong tolo. Tay saktuwa day nga tulo day oy. So gid kay bay. Timing jud pagkapita o na no. So wala siya. Ay, Waron ta. Waron tata. Pero mo na tabay kung unsa to nga trabaho ang kuan ba kay para blind. Mutan na to eh. Sabi Uli niyo, na sabi mo. niyo, Puyo sa kaya no. Pulo sa ko. Unsa day mga trabahoon day dapat ma'am kaya mo nang trabahoon ba katrabahoon ang kauban no? Ikaw day sir, dili ka katrabahoon. Ko ma'am, katrabahoon ko oh. Aw gano. Ala, ang bakante nalara ba nga trabahoon dari sir kay tigkawat na lang og baboy. Ha, kawat? Abi ko gupag baboy ma'am. Pastilan. Pasis ako eh. Dili ka. Ay na. Na naman ta diri. Ay, sos. Na naman diri. Kuy mo lakaw ha. Ani eh. Kuy mo lakaw. Diri ta. Kuy mo lakaw na diri. Kwarta may po ni. Dili ka. Hala, kung sa nagdahad yun tayo ninyo sir no? Sige, dawat namang tolo. Dawat dito bay. Iinan ta mo. Dawat ta tawi. Na to yo. Sa mo bay. Mo lagi lipay ni. Mo lipay lagi to eh. Tay abi na og tigupag baboy bakawat ang dayapan pero okay na eh. Lot, parehong sa magbabasikaso ani nila, tudluin ni sila mga trabahoon kay ikaw may expert. Asa man sila, ma'am? Kita kang nana diri sa akong kilid, oh. Ay, mo din na sila, day. Mga dali mo dali, pantariningon ta mo. Yakis bigyan mo. Ay no, murag hindi rin na ako ba. Dili naman na dapat istoryahan kay masilip naman daan sa naw. No, ano ba ano? Ulo na ta. Tama lang nga bagong hire? Oh, kami to ya. Sige, sunod mo sa ka. Tara.
Mo na itong unang nga project ko. Ang baboy. Ay, sinagod, sino yung mga baboy dira? Takbo na. First time ginakuningan ng kawat baka mo. Kol, Una una pa, po, huwag kag baboy, Kol. Sa una. Pero karon, dali na. Ano man? Kapoy naman ko. Muliwat po si muhang baboy. Sahay. Kol, dali ko na to, Kol. Di ba saktan ta diri ba? No? Tara, matadapit mo agi yan eh. Naandalan dira yung tadihan, naman ako nadaan eh. Ah, matapit, matapit. Sundi. Bigyan. Sak pa da. Kita man sige do ani, Kol. Kami gini natay baboy dito hey oy gimura ko na to ganak ba. Ay, man na ragin mag-washing dik. Sulod ako di ka. Ako na no. Tara, sunod. Ikaw una. Unahin dito, mahi. Huwag tain mo. Sakto kayong baboy oh. Sinubuyan. Ah, sako. Ang tinuong nga sundalo, ay armas padulugira. Smart din yun. Ano? Dik. Sama doon saba mga kong baboy. Yate gini mga kawatan oh. Boy. Bay, lata ko ninyo, bay. Bangi ko ba? Yaway na. Kawatan ni kag baboy ha. Kawatan ni kag baboy. Kawatan ni kag baboy ha. Ikaw puli das kong baboy. Sakto kong forma. Nya, imor kong baboy. Abi, nga kagdagan eh. Mga si Pintoy ba nabilin dito? Ano ba dito? Bay, sakpan dito ba? Minaw ko. Tay, wala ba gud sa apas oh. Asa to? Pero baboy, safety maka. Ini ko, kayo ni. Totoo to. Tara, baboy daw. Sus! Umao, manignaw. Mo. Patay mga pahay yun kag baboy na kol. Ano tani trabaho ane? Bay pa. Ano? Tara eh. Ay, trada sa mga expert diha. Mga ay, yun niya eh.